binati o minahal ko matalom nun. Okay, data karon sa data sa Ormo karon naghatod ta o BIR sa mga GO dire sa lungsod sa Matalom guys. Okay, mga guys. Kuan diri guys. Ari ta guys, bayad ko. Kuan guys na. Okay, ado mo. Okay. Ada ta karon niya. Ang kuyog ko sa sud. Naghatod ramis kuan ba? Tong sa mga GO dito nga mga murabag withholding tax nga payment ba among gihato diri sa Ormo aron mas kay kada job order aduna may bayron nun every year mga among gi-submit guys. Okay, ano guys?